Na kinahanglang muadto pa og laing lugar aron magpatambal sa mata tungod kay ania na ang Eye Center sa Zamboanga del Norte Medical Center nga nagbaton og state-of-the-art ug bag-o nga mga gamit ug nagtanyag sa libreng konsulta sa mata matag Miyerkules. Alang sa dugang detalye, dawaton nato si Michelle Bala Montederamos. Itanyag karon sa Zamboanga del Norte Medical Center ang libreng konsulta sa mata matag adlaw Miyerkules. Bisan dili taga Zamboanga del Norte mamahimong makapahimulos niini. Alang niya itong adunay gihambin nga balatian sa ilang mata, dili na kinahanglan mo adto pa sa laing lugar aron magpatambal o magpa-opera sanglit adunay Eye Center sa Zamboanga del Norte Medical Center nga nagbaton sa state-of-the-art ug bagong ekwipo alang niini nga nagkantidad sa dulan 23 milyones ka pesos. Mao kini nasayran gikan ni Dr. Esmeralda Nadella, ang acting hospital administrator sa Zamboanga del Norte Medical Center, din anaa kini nahimutang sa outpatient department. Si Dr. Nadella ang mipaabot sa iyang pagpasalamat sa administrasyon ni Governor Roberto Uy sa pagpalit ning maong mga ekwipo alang sa mata, din aduna kini consultation area, laser room ug operating room, diin ang nagdumala nini mao ang general ophthalmologist nga si Dr. Rachel Calape. Ang Zamboanga del Norte Medical Center karon among ipahibalo nga duna natay Eye Center. Naa siya sa outpatient department sa ato ang hospital. Ang ato ang provincial government, of course to the effort of our honorable Governor Roberto Uy, nag-purchase og mga state-of-the-art nga equipments para sa mata. Nagkantidad ni siya og almost 23 million. So naa siya sa outpatient department. Ang uban naa sa operating room, especially katong gamiton sa ato ang ophthalmologist para sa pag-opera. So magpasalamat ta sa ato ang provincial government, sa ato honorable Governor Roberto Uy sa iyang gihatag nga nindot kay nga mga makina, mga state, as ako nang gi-mention earlier, state of the art equipments para sa mata. Dutang ni Dr. Nadella nga adunay libre nga konsulta sa mata uban ni Dr. Calape matag adlaw Miyerkules. Ang makapimulos niini dili lamang ang katawan sa Zamboanga del Norte kundi lakip na ang kasikbit nga probinsya dinhi sa Zamboanga Peninsula. Gipamahayag usab ni Dr. Nadella nga kung maoperahan, libre usab kini lakip ng hospital charges kung adunay PhilHealth. Doon tay ophthalmologist karon nga maghimo og consultation, free consultation kada Miyerkules si Dr. Calape, general ophthalmologist na siya. So ug doon na mo yung mga problema sa mata. This is not only for the constituents of Zamboanga del Norte pero pod sa mga neighboring provinces, no? Pwede na gyud mo anhi sa Zamboanga del Norte Medical Center, magpa-check up kay free ra ang consultation. Then if in case doon ay mga problema sa mata kung operahan, libre pod ang operation as ang hospital charges kung doon na mo i-PhilHealth. I-charge sa siya sa PhilHealth. Just in case kung wala mo'y PhilHealth, ang bayad pod ana pareho ra sa PhilHealth nga case rate. Dili subling pasalamatan ni Dr. Nadella ang kagamanang probinsyal sa administrasyon ni Governor Uy gumikan kay kaniadto daghan ang pasyente sa Tambalanan nga adunay problema sa mata ug i-refer pa nila dito sa dakbayan sa Zamboanga. So akong giauhag ang mga tawo nga adunay problema sa mata tungod kay ang atong provincial government nag-purchase ani agi nga daghan kay may mga pasyente nga adunay problema sa mata nga among i-refer dadon pa namo og Zamboanga. So inconvenient kayo sa provincial government nga magkuan pa mig sakyanan para dadon ang mga pasyente sa Zamboanga. So karon ana gid na siya sa atong probinsya na sa Zamboanga del Norte Medical Center. Samtang si Dr. Calape ang nagkanayon usab nga sa pagsugod sa Eye Center kaniadtong Hunyo 16 niining tuiga, adunay 48 ka pasyente ang nakapahimulo sa libreng konsulta sa mata ug adunay usa ka pasyente ang napailaw na sa laser procedure. Ubay naman po ang mga pasyente nato na nagpa-check up, daghan gani siya considering na COVID, kaya labanan, mahadlok ang pa-check up, pero nakakita, ubay-ubay yung dato matanaw po ng pasyente. Regarding sa equipment, bago nito na ito equipment, brand new ni siya tanan. So, makaingon ta na high-end yun siya po, atong equipment na to. Okay. So, doon na tayo, kani, mamaya itong kwan yun, muna stethoscope na mo. Pwede man gamit stethoscope, muna yung gamiton ng examine sa pasyente. Mga yung tawag na itong slit lamp microscope. Okay. Okay, so, aside ani,
atong operating room, capable po siya of phacoemulsification, na sa tayo microscope, dayon na po tayo laser room, na po dito atong mga laser na to. So pwede po naka-perform laser na procedures. Dugang ni Dr. Kalape nga mamahimong maoperahan dinhi ang sama sa katarak, glaucoma, pterygium, retina cases ug buwan pang common nga sakit sa mata. Tanan na sakit sa mata pwede na ito makater. Cataract, glaucoma, pterygium, kanang mga common na mga sakit sa mata. Then hopefully soon, kung lift ang lockdown, kanang mga retina cases, na po tayo retina specialist niya na ma-invite na to. Pero sa karon, tungkol sa COVID, ang ubang natong doctors, dili pa kaanhi, so na yung mga procedures na di na to ma-cater. Kaya out of town man ang ubang natong doctors. Pero kung makaanhin na sila, almost tanang sakit sa mata po, hindi na siya i-entertain. Gipakita ni Dr. Kalape ang tanang bagong ekwipo sa eye center gikan sa consultation area, laser room ug hangtod sa operating room. Tungkol sa gamit, nag-renovate ta, kaning atong OPD room, laser room, OR, dahil once na mag-renovate, i-install ang mga gamit, then nag-start na yung tag-consultation. Nining giawhag ni Dr. Nadela ug Dr. Kalape ang lumulupyo dinhi sa Zamboanga del Norte o kasikbit nga probinsya nga adunay gihambin nga balatian sa mata magpakonsulta na nga libre sa eye center sa Zamboanga del Norte Medical Center matag Miyerkules aron mahibal-an nga mamahimo pa kining matambalan o maoperahan ang mata. So, sa tanan na taga Zamboanga del Norte, kung doon na mo gibati sa inyong mata, ganahan mo makabaw unsay klase ang sakit o nabay pwede ba tambalan o pwede ba operahan, anhilang mo sa Zamboanga del Norte Medical Center every Wednesday buntag o hapon. Kini si Zamboanga del Norte Medical Center. Kini si Michelle Balamonte de Ramos sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatauran, duyog sa kalambuan. Magpagiging updated sa mga pinakauhing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.